Atong ipadayon sa pagsaysay ang sugilanon sa unang pastor sa Mongolia ni atong 1990. Atong tukion ang kinabuhi ni Bold Batsok sa dihang 13 anyos pa siya. Ug kini nagauluhan, katabang sa magtutudlo, ikaduhang bahin. Daghang mga tao ang nagtigom gawas sa balay sa magtutudlo matag adlaw dito sa Mongolia aron magpatambag kung unsaon pagsulbad ang ilang mga problema. Pagsulod sa usa, nangutana ang magtutudlo, "Unsay imong problema?" Human og paminaw sa tubag, muabli ang magtutudlo sa iyang balaan nga sinulat ug miyam-yam sa sinultihan sa mga taga-Tibet. Walay nagsulti og taga-Tibet, busa walay makasabot kaniya, apan daw malipayon nga mapauli ang tanan. Ang magtutudlo, dili makatubag ug nganong namatay ang papa ni Bold Batsok, apan nakaday gayud si Bold sa iyang balaan nga sinulat. Naghuna-huna si Bold, "Kun mutabang ko niya, mahimo kong mupundo dinhi kauban niya, ug nindot ni nga paagi aron makalikay ko sa pagtungha." Iyang giingnan iyang mama nga sultihan ang magtutudlo nga gusto usab si Bold nga mahimong magtutudlo sama niya. Uy, misugot ang magtutudlo kay ingon pa niya, "Dugay na ako naghandom nga mobansay og usa ka batang lalaki." Busa, mipiyo si Bold kauban sa magtutudlo. Matag alasay sa buntag, pukawan sa magtutudlo si Bold pinaagi sa pagkuhit kaniya og lipak nga kahoy. Unya mulingkod si Bold sulod sa daghang mga oras sa pagtuon sa pinulungan sa Tibet ug sa pagsag-ulo og mga teksto gikan sa balaan nga sinulat. Dagan usab siya og mga buluhaton, pagluto para sa magtutudlo ug paghinlo sa iyang balay. Mipuyo si Bold kauban na magtutudlo sulod sa duha ka tuig. Sa pag-edad niya og 15 anyos, gidala siya sa magtutudlo dito sa usa ka monasteryo aron bansayon siya sa pagka magtutudlo. Gisulayan si Bold sa pangulo sa mga magtutudlo dito sa monasteryo. "Unsay imong nakatunan? Mayamyam ba nimo ni nga teksto?" Si Bold, ang bata nga daghan kaayo og pangutana sa una, makatugbag na karon sa daghan nga mga pangutana sumala sa balaan nga mga sinulat. Nakadaig ang pangulo sa magtutudlo. "Maayo siya pagkatudlo. Apan, bag-o lang kami nakadawat og pipila ka mga batang lalaki ug wala na'y lugar. Kung mobalik ka sunod tuig, siya ang unahon." Tungod ni ini, mipauli siya sa balay sa iyang inahan ug kaluha nga igsuong babay aron mobalik na lang sa pag-eskwela. Sa eskwelahan, natingala si Bold nga bisan na ulahi siya og duha ka tuig, apan dali ra para sa iya ang mga buluhaton sa eskwelahan. Natingala ang iyang mga classmate ug ngano nga maayo na kaayo siya. Naghuna-huna si Bold nga ang duha ka tuig nga pagsag-ulo niya sa mga teksto, mihinlo ug midisiplina sa iyang huna-huna, mao nga dali na lang kaayo niya ang mga buluhaton sa eskwelahan. Human sa high school, nakadesisyon si Bold nga magtuon og Ingles ug mahimo nga magtutudlo sa Ingles. Apan pipila ka adlaw pa lang sa universidad, daw mahagbong na siya. Mas lisod man di ay ang Ingles. Usa ka adlaw ni ana, nahinumdum siya sa mga Amerikano. "Basin matabangan ko nila sa Ingles." Misaad si Bold sa kaugalingon nga sa panahon nga maghisgot ang mga Amerikano o Kristyanidad, iya silang sultihan nga dili gayud madawat sa Mongolia ang maong relihiyon. Giingnan sa iyang kaluha nga igsuong babay ang mga Amerikano mahitungod sa iyang igsuon nga si Bold. Mitubag ang usa nila. Dala siya sa simbahan karong Sabado. Pag-ampo sa mga taga-Mongolia nga sama ni Bold, nangita og mga tubag. Kabahin sa halad sa ika-13 nga Sabado ni ini nga trimester, muabli og recreation center sa mga bata alang sa pagpahat sa maayo nga balita dito sa Ulaan Bator sa Mongolia.